Sa ko ka YouTube o sa to nga YouTube Benji Talisik mayong adlaw may gabi. Di ako karon sa kini F Haka Street no, barangay Kinasang-an ning atong Dakbayan sa Sugbo. Ang atong PNP gikan sa Regional Intelligence Division 7, RID 7, Regional Drug Enforcement Unit 7, Regional Special Operations Group 7. Ingon man ang Cebu City Police Office, Mambali Police Station, Pardo Police Station, ang Police Drug Enforcement Group, no, PDEG Special Operations Unit SOU 5, og ang Regional Intelligence Unit RIU, no. Kani ato himutangan karon mga igala, mao ni ang gawa sa crime scene, no, sa kining kundiin nga mi dito sa sud bahay nga kailan usudlon dito nga ni napin down sa tong PNP si Alvin Sirinyo 32 anyos katong eskape dito sa nga napriso sa Mambalay Police Station kagay ng buntag ni Escapo human kini nga gi paubos sa medical examination dito sa Regional Crime Laboratory Office RCLO onya pag-uli gikan sa kwan sa crime laboratory diya sa may Peace Valley sa Barangay Lahog naghigin pagsibat ang kini maong kwan ang kini maong suspect si Sirinyo dunay kaso nga kining granada o armas aron doon. So ha? So mani ang kuan na. Ang kuan ni ang kining cordon no. So sulod ni layo pa gini. So mga igala. So dinapita no ang kaning kundi na sa pin down si Sirinyo sa ito baga operatiba. Di sa bagin ni mga igala mga ka YouTube na to. Okay. So huli na itong lapitan karon na matangan. Suwaya na tayo mga igala. Okay. So mali no ang sitwasyon dito karon. Gawin mo sa balik lang dito. Sumaya no. Gawas ako. Master, kisa to pulin mo master. Kera na. Ay, oo tayo. Ala. Tingnan ba? Okay. Napali dili ang atong taga AOD, no. Explosive ordnance device kay kani mo si kuan, kani mo si kaning Sirinyo dunay na siya kasong granada og armas. So okay, huwag kayo. Pasila mga igala. Ay. So, step by station, so update mga super o mga ka-YouTube.